Lah, dagana na kay sa nanay module din niyo, gatambak na. Ako naman siguro nagbalay-balay og hatod kay aron maka-answer ato mga bata ato nga. Pulan kaayo manguha og module din eh. Kay mga ginikanan nila ani. Daghan kay sa nanay din niyo, isa ba ni? Ako na lang ginihatod sa ilang balay kay aron nga maka-answer na. Sayo ra sila makasubmit nga makahimot ang grado. Pulan kay sa ni bata ah. Dugay ra kay mo. Dito kay aning kuan oy sige ra taghatod ni module. Pulan kay ni mga bata. Manguha og module ba, makatod pagit silang balay. A few moments later. Bata kay gahit kayo ko. Ayo. Ayo. Oh, ano naman? Maghatod kog module dong. Ay, mama dali. Ano lang, ano lang. Amat na ko. Kasi kanyang balay. Uy. Real ka, ma'am? Oh, karon lang dong. Oh, bana para sayo na pagka maka ano module nimo ba kay dugay magkastaran kaga. Ay, salamat kay ma'am. Kay wala mo ka bakante. Ay, yakin kami buhot, ma'am. Ano maging kanan dong? Wala man, lakaw man to kay nangwala na daw. Kita sila trabaho kay wala lagi balik sa bugas. Ay kanang sayo-sayuhan ay naog ka ng kwandong ha kanang answer kay tagdugay kayo kakagbasa malit ka na. Ay, salamat kay ni mama kay imo gyud mga tudre, ma'am. Salamat gyud kayo. Again, dili kay saranda ako gid nang gatod kay aron man gid maka-answer ka og sayo. Salamat kay ma'am. Ako rin yung gituyo agad to ni ma'am. O ikaw ra gid dong kay ikaw gid dahil kay ka magkuha dito. Sure. Ay, salamat kay ma'am. Salamat kay kayo. Uy kanang Para lagi ka nang iyo ang ando ni dong. Oh, Sabi sa iyo wala nang ba? Oh. Testa na na. ano gyud na mo kamugay? Hindi ta na makapangayo dong. Kayo, ma'am. Pagko, ma'am. Pagko, ma'am. Wa ko na. Oh. Pagko. Ako dong kay. Oh, pagko niya. Taani oy. Ka lagi kali kala mungkay. Dagana kasi inyo ang ulak ko. Daghan lagi. Magpapangayo ana ko. Pwede po. Pagko, ma'am. Pagko, ma'am. Oh, pagko. Pagko na lang. Sige, ma'am. Pero, hindi kasi mama nga. Nang hindi ganit ang hatag-hatag ng mga kuwan, ma'am. Pero, maulaw mo sa kubalibid sa inyo. Para ni sa imo ang grado kay tagtugay kay kamo ko og Ay, sige, sige, ma'am. Ako rin bahala, mama. Ako rin mama nga. Mga anak di ay. ako sa ano ni mga bulak ko nga kay. Ah, sige, sige, ma'am. Wala nang gid mga bulak ko. Wala na ako ng bulak. Ah, sige, sige. Wala dong, nindot test na ni dong. Sige, balik na lang. Wala. Gani ba? Ako rin pangayo na. Kaya wala na yung mga ano. Okay na ka ni dong. Ah, sige. Baraka dong kay ako man mong graduan ni Salamat din kayo, mama. Kay, kaning kuan. ay, hindi kayo gatod. Ako bahala ani din kay sige hati sa sayuhan na sir kay. Ah, sige, salamat kayo, mama. Hindi kay lista na no. Uy, kada kay ni ang kuan. Sunod dong kada. Andam na pud manok Ah, dong sige. para dako kay mo ang grado ba ha? Sige. Salamat na ko Ay, sige, daw. ma'am. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Patay, di ko ano. Saban ko ni mama ni. Kaingon na ba tutos si mama nga? Dili pa nga tagatag ang kalamunggay. Patay, di ko ano dyan. Ah, pero sige lang. Basta kaya ako ugrado.